So mo ni mga angkol no, nag-attend ko og kasal unya kay dugay pa man nagsugod ang kaon, gutom na kayo, nangita lang sa ako gilim noon. Nag-una-una Ay, mag-juice nagkuha ni. daw. O lipay kayong buang o nga nakasikwit na po do. Sanay sa gulay siya ba? Ilikor di ay kinakuha na siya ba? Ka ng okay. Dugay pa man kayo nagsugod. Abi ko manggog juice ra gyud to siya nya pagtilaw na ko sus perfect. Naisagol imno noon. Busy na talala, nag-quit na kuha no. Og siyempre mga angkol kay nadiskubrihan nato nga di day siya Diyos na day sagol imno noon. Ato nang balik-balikan samtang wa sila kabantay op. Astilan petait. Samtang na dito ang atensyon. Ayaw po. Nayo na oh. Unya kay busy pa man kay sila kay dito sa sila nagtanaw sa mga nagsasayaw magkabo na po tagbalik. Kani po sa pikas po gibidyo-videohan po kupod ako gina siya gingnan nga sige video-videohi ko kay ipang posta mo gibidyohan ko nakitaan ko nagkabukabo naraw na bantay na ako sige kamuhap sige pang posta mo. Sana puno na. Kakabo. Siyempre hinahinay din tagbalik sa atong lamisa smile dayon para dili kay halata ba nga murag kabantay na pugod sila sige na kog balik-balik good tilawan ako. Mura ra na hitabo. A few moments later. Og naigo na gyud ko mga angkol din hinalang gyud ko kutob mga angkol kay murag di na gyud makaya op hup hup hup